Asa mo na yung kaputungan diri? Ay, problema magkaamuan ni tanan. Grabe no. Asa mo na ni? Kana ko do kana makita ni dia. Ako man na. Tanan makita ni lubinan ako na dia. Nya, nga ta putong. Sige good. Dapat. A few moments later. Dayo oy. Asa man ni dapit day? Ulat lang kod kakaon lagi ta. Pero dira na to dapit o kana mao na na. Sige bantay ka. Kapuya na ba ya? Mao na niyo. Ano ni? Dapit na. Duda jud ko ani ba murag naa jud ni lampini ko. Sagdi Sige Lord Jesus, kau na bahala ni. 6 months later. Yeah, tagal na ko Sige kaya lagi na ko ni. First blood. Sikpata na ko pre, wala ko pa kag lampinig ba. Gani pre, jackpot ka, malas ko. I'm broken